dili pud as in yung makasweldo magdagko kag mabay kag views. So murag muundang siguro ko anyo, muundang pa siguro ko ani murag mangita na ko laing trabaho. So hello guys, maajong udto naman ron guys, kay udto naman ko nagsugod. So di ako sa balay, so maajong udto Luzon, Visayas ug Mindanao. Og sa mga taong asa gipang lagpot sa Ginoo og pangutang sa Ginoo, maajong udto jud tanan. Og nanapod ko ako napod si kuya Rence. Kay karon guys, for this video gigimingaw jud ko ninyo guys, grabe makaingon jud ko kapoy, grabe jud di jud lalim mahimong vlogger guys, nga murag makabuhat ka og sayop sa imong kaugalingong channel. So naaging adlaw, naaging weeks guys, na strike tagkas so 1 week pud ta wala ka post. So karon guys, naaging adlaw pod, labay ang mga weeks pod, na strike pod ta. So 2 strike na ta karon. So murag realize ko guys, murag dili mesul ni awa guys, murag mo give up na ko, murag magkasurrender na ko, murag lisod guys ba, kay murag grabe challenge yung gihatag sa Ginoo guys ba. Grabe, una subscribers, watch hours ko na po na strike na po ko dyan. Napay mga problema nga ato ang ginamit ron sa atong pag-vlog is kanang na ay direct na malubat ang cellphone, direct na malubat, matinga na lamang ko og waray 1 hour siguro guys malubat na. So nabaya po time guys nga maka-vlog kasi isa ka adlaw is katulong ang mga content. So murag makaingon po ko ay makawa po gana guys bakay kuan kaajo ka nang dira malubat ang cellphone, nandiyan na strike pata. So grabe murag ninjo guys, kung give up ako magpadayon ko sa ang YouTube channel kay murag ako guys, murag yung duha pa ako magpadayon sa YouTube channel kay murag di na ako kaya, murag kuan po guys, ang mga views is gagmay ra pud kaajo, labing paningkakay namo ana mudaghan ra among views kay tungod ra sa mga sikat nga vlogger. So basin pud guys, ug dinhi para aw ni ang pag-vlog. So maunang tabangin na po ko na jug ampo guys, unta magpadayon ko sa ang vlog kay kung di pod muna naman ta ani guys, narbawa naman tayo manikakay kay unsaon naman kay murag daghang challenge jud guys nga moabot sa akong kinabuhi. Murag kag-give up na ako sa akong pag-vlog kay murag grabe to ang feeling nimo guys, nga murag dili para imo ni linya ha gihapon. Murag mo give up na jud ko guys, give up na jud ko, pero ato na naon kay grabe jud guys. 2 weeks ko nga di ko ka-upload, karon ko ka-upload balik dyan. May problema po sa mga gamit kay sa pag-vlog na okay. Lagi ko kong cellphone karon nga naarang si kanhan ra hinatag ra po. So nga unta po guys, baka na ay puhon mo ang pangalan. So kung magpadayon ako sa ang pag-vlog guys is unta po ba na kaloyan ko sa Ginoo nga dagdagan po views kay po dagdagan mag-views guys kung mga sikat at ang kakulab. Unang nag-ambo ko kanon sa Ginoo guys, unta kaning ang pag-vlog is magpadayon ko na may mudaghan pa ang mga supporters. Ikabaw ko nga napoy mga supporters na nga daghan. So karon murag nagduha-duha ko guys sa magpadayon. So mo na maguna-una ko sa isa ka adlaw lamang po nga di ta mag-post. So muna ako kung magpadayon pa ko, mangayo ko sign sa Ginoo kung magpadayon ba ko aning pag-vlog. Kay murag mag-give up na pud ko aning pag-vlog, murag gusto na ko mag-work na laman ng trabaho kay aron pud malambo-lambo po tag karidyo ginagmay kay ug man ato sa ligan pag-vlog guys, di ko sikat gagmay ang hinan guys, asyang pud ko nga masikat kintahay po kaya naman ito mga andaya masikat. So makita man ka kayo masikat so kani pang vlog po na ako guys, murag kung ano ko mag-agad sa ang pag-vlog is gamay rang views sa dyan dili po as in makasweldo magdagko kag gamay kang views. So murag muundang siguro ko anyo, muundang pa siguro ko ani murag mangita na laing trabaho para sa
humbay puhon nga natukod na pero pa murag ako siguro mo maning kakayaan ang pahuman na bahulang masinuundang ko anong pag-vlog mo stop sa kokarejo nya mangita lamang kung way kung asa ko mangita na og money para matukod ang humbay kay para bitong guys mais ka sa uwan guys nga bisan dili sikat pero dagan sa views parang grabe jud pa murag dili na ang murag ma-feel mo nga ay mga dili para awa siguro ay marang pang views muna na rin kakay jud guys ang nangita ko paagi nga mangyana murag yapon mga tag-injung sa mga nang nakirealize ko nga munda salaman ka kay Inoon guys, ang tayo sa mga pod ko unja karon pang June maabot ang pain ko nung balang pod pero I don't know kung mapadayan ba ko ano yung pag-vlog yung nawadaan ko paglaong sa number 1, yung nawadaan ko paglaong guys number 1 is gamay kong views so nauban guys madaka views kaya mangita og ka ng kuan pero mangita og ka ng paagi nga mga kuan mahal nag-views interest lang mga GC pero kanang GC guys ang among interest sila is mangita ko sila load so mao po lang posible guys ako ay nawad akong paglaong patungod sa mga views tungod sa kanang mga load or internet wala jud dari guys wala jud kwarta makapaload lang ako guys tungod diri nato adventure so salamat nimo rin nato adventure sa imong pagload nimo na so ano support po sa guys so nagpasalamat po nato adventure so maguna guys pangaduha internet pangat katulog wala ko'y ayaw nga kuan use nga pang vlog kanang ang sarap nga gamit ron is kanang dara malubat so kumangita ko kugway guys sa kumangutang ko kuan guys cellphone wala ko binuwan so nga mawalang ron maning kakagtagtaman ano guys kung mabalik pa ko ng pag-vlog o di wala ang paglaong dyan food wala ang dyan paglaong po nangyari guys marag nangyarang ko sa injuhang giya guys sa injuhang pag-ampo continue ko kaya kung wala pag-vlog kaya ara mag-isudlan so ara mag-ikaw na kang words guys nga kumusud ka anang pag-vlog dapat ikaw maundang dapat kaya mo marag naka-conscious po na ako guys nga marag wala ko paglaong po so ora po to guys na i-share na so salamat guys so kita lamang tapo ng ninjo sa ang vlog o makarealize mo kung mag-post pa ni so salamat especially sa mga supporters sponsors sa mga ning abi-abi na ako sa mga ning salig na ako sa ning love na ako salamat ninjo guys of hopefully daghang blessings sa mga sa kinabuhi sa inyong pamilya so salamat ug see you sa ang next vlog kung mag-vlog pa sa Taanis salamat ug ako rin si kuya rence ug usab salamat bye bye. A few moments later. So karon guys, abot na mi so lami pag ilahang handa ka nakita mo jud nato ganina guys. So nanis by nila ni ate, mga Rindon family man ni guys, mga side sa ang ate nga na asawa sa ang kuya. So mani sila mga tawhana. Grabe murag ready na ko ni mga tawhana guys. Kaya lagi what? Mga gwapo man ni mga kalahi Rindon di ay. Na kani di ni Rindon. Rindon siya guys. Alahan ni mga IBSBN. Ara kang gipalangayan kami sa mga tag-singko. Salam, lalaki. Katapag sila dahil kapuso sa IBSBN. Ano si ma'am? Nakala sa man eh. Si ate. 11 years old. Guys, grabe sexy kaajo. Dalawa, yung isa. Abi ninjo guys. Na, Ginoo ko matabang sa personal mura si Marian Rivera. Isa pa nga na? Angelica Jones. Angelica. Oh, Angelica. Ay mo na nag-birthday guys. Happy birthday ate Angelica Jones. Uy, kumpiyansa pa nga. Isa pa nga ni mo ito tinod. Jessica Rindon. Happy birthday ni ate. Mapusa. Kaya Jason. Andro, di sa tama at to guys. Kaya murag dakhan sa gidada. Busy pa siya guys. Sa birthday nga laki. Busy pa. So, unsa alam to pala ilahan ng birthday. So, mga vlogger ni sila. oh, bro, si ate. Kaya pa mo te? Ako? Si Aramina. Ramina. Jubilin ko. Jubilin Rindon. Classmate mi sa imong maguwang si Cecil. Si Cecil, oh. Kani si ma'am. Mamaw na lamang ko. Ma'am. Melody. Ma'am Melody. Andiyan ka pa? Tagalog.
Bye.